Hi guys, so mag-unbox tan ako'y parcel nga naabot. Kung tanaw og unsa. Tay, pagkilang laki. Ano? Ganun siya. Ano siya ang galo? Apay. Kuan. X. Kanang mga cards. Superman. Ano siya? Yan apay. Kani. Kani. Lipstick candy. Lipstick candy siya. Lipstick candy. Isa. Duha. Duha ra. Napay ka niya. Katong bitang koan. Katong cartoons nga. Kanang mga doll. Mga Barbie doll. Nya. Ilis-ilisan bitaw og sanina. Ano ang koan. Dula sa mga bata. Ano siya. Araw. Kung ano ni mo, tangtangon ni mo kay ilis sa kuan. Na apa. Basta kung kuan, ganahan mo, anilang mo sa tindahan. Ano mo sa tindahan, gadaghan kong mga toys, baligya. Wow. Apa? Special force. Special force. Isa. Mga toys. Ano lang mo sa store kay ako na i-display. Ako siya. Mga lapis. Tapos, ano? Lahi siya ang pagkabalot. Ang tanaw. Ako pa tanong do. Nara dito sa kuan. Wow. Avengers. Avengers. Katulong ko ba ba? Pero ko ba ko di? Relax ay para choice. Dali lang ako. Yan, kanindot, oh. Avengers. Napa siya kupa. Ha? Shhh. Pag mulupad siya. Si Avengers. Avengers of Earth. Sa ibalik sila na. Avengers. Nandun ka siya.
Apa? Ang tanaw mo dito. Diyan eh. Ay, ang isa. Ha? Wala sa CR? Wala na? Ha? Wala gani. Ito pa sa drum. Windmill. Windmill. Ay, oh, ipit ko rin. Ay, bula-bula, no? Bubbles. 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 Okay, isa. Isa na lang. Ay, Barbie. Ano? Hindi mo nag-display ang bubbles. Ha? Hindi mo nakikita, ana. O, naikuan mo. Kinsa man eh? Sa frozen. Sa frozen. Kinsa man eh? Naa. Diba, na bloom man to sa Elsa kani. Kinsa man ni siya? Sa frozen nga kuan, character. Na. Nice kaayo ay. Nice kaayo. Pamain na lang. Pamain ani. Kanindot ta oy. Wala oy, nindot kaayo oh. Nindot. Pamain ani. Nindot kaayo siya. Na siya paku-paku. Kaning bubbles. Nay bubbles. Ani lang mo sa store o mo kuan mo. Ani mo sa tindahan kay naani siya naka-display. Itong testingan ha. Wow. Kanindot. Bubbles, bubbles. Good siya. Katong gusto ani lang mo sa tindahan kaya available niya sa among tindahan. So kita kits mga chikiting sa tindahan. Daghan tayo display karon nga mga toys para sa ato ang mga bata. Bye.